Kagahapong adlaw miduaw dinhi si Davao City Mayor Sara Duterte ug siya nakikita ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang buhatan sa Kapitolyo. Si Sheila Gravines mohatag sa dugang kasayuran. Personal o walay hisgot sa politika ang pagduaw ni presidential daughter og Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kang Gobernador Gwendolyn Garcia niadtong Biyernes, Hulyo 9. Apan matod ni Mayor Sara, nalanghid siya kang Garcia nga mobalik nganhi sa Sugbo aron kuhaon ang pulso sa mga Sugboanon kalabot sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig. Sa dihang gipangutana siya sa mga sakop sa media, matod ni Mayor Sara nga abli siya mudagan pagka-presidente sa nasud sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig. Yes. Opo. Bisan kung wala mohatag og dugang detalye si Mayor Sara sa posibilidad sa iyang pagdagan sa pagka-presidente, apan siya ni angkon nga mao kini ang usa sa mga rason kung nganong nianhi sila sa Sugbo. Because we want to ask the people kung unsa bugid ang ilahang gusto. Ang importante sa pagkakaroon is mahibal-an namo kung unsay ginahuna-huna sa mga tao, unsay gusto sa mga tao. Scanning the environment lang, not necessarily about sa positions or sa 2022 elections. Ang One Cebu Party nga gipanguluhan ni Gobernador Garcia mo'y labing lig-on nga partido dinhi sa Sugbo. Ay, pleasantries lang tanan. Nananghid po ko kay Govna kung pwede ba may balik dinhi sa Cebu to talk to the Cebuanos. Ngayon ako, it is important for us Samoa sa HLP to talk to people and a lot of people. Sagot man po si Gov. Magpasalamat ko sa mga supporters na ako dinhi sa Cebu, sa ilahang trust and confidence sa ako. Niadtong 2019, mo'y katapusang pag-anhi ni Mayor Sara sa Kapitolyo. Diin si Garcia na ang nilingkod nga gobernador. Siya mo'y espesyal nga bisita ato sa kasaulugan sa ika-450 nga kasumaran sa pagkalalawigan sa Sugbo niadtong Agosto 6, 2019. Niining pagduaw ni Mayor Sara, gikuyugan siya ni Davao Occidental Governor Claude Bautista ug ni Kongresista Duke Frasco sa 5th Distrito sa Sugbo. Gisuroy sa gobernador ang iyang mga bisita sa Governor's Gallery, diin himutang ang karaang mga butang, mga hulagway, mga kabilin sa karaang panahon, ug kanhi mga gamit sa mga nangaging gobernador sa Sugbo. Matod ni Mayor Sara, ubay-ubay nga mga kasayuran ang gipaambit ni Gobernador Garcia ngadto niya. I've learned a lot of things kay Gov today about kanang operation sa airport, kani karon sa inyohang museum. So mga very light subjects lang. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.